Cute! Naunsa may bata nga nagtaon baka na din nga muram naggigitik diya sa luyo. Ay, ka-cute. Ay, cute kayo na may kayo siya kumut-kumuton. Ta. Nak, unsa man kada anak nagtuon ka o nagsilpon-silpon ka? Aw, nagtuon ko pa ay. Nala ko gikuan na sa cellphone, nag-search ko. Search mo ako ba nak? Aw, kanang maayo dyan anak imong gibutro. Anong nagsige mong kakatawa ng katubag sa cellphone ah? Muram kag gigitik diya. Samantang ni si Papa, ay katawa-katawa sa taba. Karon, goodbye ba? Para biyan sa akong future. Aw, kanang nak mo gaya kung gusto. May anak, magkahuman kag eskwela nak niya, makasunod kag manindot nga trabaho, dako kag sweldo. Tukot dako kay nga balay na. Magtuon jud ko pa ay kay aron magpatukod tag dako nga balay. Nya, magpalit ko jud ko car. Kana anak, mungkin akong gusto. Muna anak nga, ayaw gid ko kuya-puya gid sa anak. Makahuman jud kag eskwela nak niya, makapag nindot nga trabaho. O pa ay, magtinarong jud ko. Oh, sige na ka, sige na ka. Mula ko sa kunat, ngayon na, atuon pa na ko na ko ito nga ka. Oh, sige Pagtudin pa. mo anak, pagtudin mo anak. O sige pa. Ay, lakaw si Papa ay. Ako ditong tawagan ako uyab. Lab, asa di karon? Naaraman sa mo, Lab. Nagtambay-tambay. Pwede karon mo busita dali sa balay ron, Lab. Ya kay masuko man to imong papa. Ayaw ka blaka, Lab, kay nilakaw man si Papa, Lab. Sige, Lab. OTW. Hala, Lab. Uy, ito nang OTW, Lab. OTW? On the way ba? Aran ako pa doon. Aw, abi na kung unsa ng OTW. On the way raman dahil na, Lab. Sige, Lab. Lab. Lab! Lab, unsa may ato ron nga imong kong gipare? Mo lagi na, Lab, kay na ako'y dako nga problema, Lab. Dili na imong problema. Ato na problema, Lab. Kuan, jud, Lab, ay. Wala na ko gidugo. Wala nga gidugo. Basing gi-anemic ka siguro ka, Lab eh. Wala ko gi-anemic, Lab, ay. Dami kay ka kuno to, Lab. Buti ka. Nya. Ala, ako na dakong problema, Lab. Kasing buntis ka. Mo jud lagi, Lab. Ako una murabuntis jud ko. Kisa may tawanan anak. Ako ang uyab pa. Uyab! Di ba gainan man di ka nga? Ay sa uyab-uyab, tukod patag akong balay niya magpalit pagtag sakyanan. Kung makatrabaho kag mayo. Mo lagi unta pa. Ang manggid pa wala gid ako napugni pa. Mao ba? Gi. Sud na to. O sige pa, pasudlo mo ka kunin mo. A few moments later. Nya dong. Ikay aman sa gibuntis akong anak dong. Oo, lagi na eh. Nya dong kay naitabo naman dong. Unsa may plano nimo dong? Kinahanglan manubag yung ka na dong. Mao lagi na yung problema na kay di pa mo ko andam. Di na mahimo dong. Kinahanglan dong kay manubag yung ka dong. Ano eh? Inaani lang ninoy, ato lang ni sabutan. Sabutan. Unsa mga klase sa sabat dong? Inaani na lang noy. Panganak niya, kung lalaki ang anak, patukuran nanti kag dako nga balay. Nya kung babae gani, patukuran di kag dako nga balay, gaani kag sakanan, nya napagay 1 million. Nindot ng sabutan dong. Pero dong, kung pananglitan ka ni dong, kung makuhaan din akong anak dong, pwede mangiyo ko dong nga. Utruhin lang niya. Unsa pa? So, what's up mga ka-Jamesob? So, it's time to shout out now. Shout out dahil kang
Negro Dindo, Mark Justin, Lucas William, Lennox Negro, ug Hanilab Kwambot. Og shout out sa day ko sa akong classmate kang Lindsay Mibato, kang Ryan. Basta Ryan na to siya. Og kang Adrian. Raya na to siya. Og shout out sa kang Agtang Vlogs Biran og kang St. Vincent sa Bandal. Og kang Filipio Carlos ka nasa Catania. Support day mo sa iyang channel guys. Mix Vlog 79. Kang Melvin RCP. So, mura na guys. So, don't forget to like and subscribe our YouTube channel. So, bye-bye.